Okay guys. Hello mga kabisaya og welcome diri sa Zamboanga City, Boulevard. Grabe kadaghan og good reviews kaning Zamboanga City Boulevard mga kabisaya kay kani nga night market daghan kay lamian nga pagkaon, barato nga pagkaon, nindot ang talan-awon ug grabe ka limpyo. Ako nga taga CDO isa gini sa gilook forward nga madtuan na ako mga kabisaya ug ako i-challenge akong kaugalingon kung asa dalo na akong kabusog sa 500 pesos. Nalingaw jud kog tanaw-tanaw sa ilang mga kabisaya. Ako siging gilibot tanan ug aya ko mag-decide kung unsa gid akong kaunon kay tan-aw pa lang nako sa ilang nga daghan na kaayo, murag nabusog na gid akong panan-aw. Majority sa imong makita diri sa Boulevard mga kabisaya kanina maligyag miguring og isa sa food truck diri nga na excited ko nga mutilaw kaning miguring nga wala pud ko kabalo kung sa ilang name pero natingala na lang jud ko kay daghan kigalinya sa ila so why not nga moapil sa taglinya mga kabisaya og nag-order kog duha ka buok pero dili na ako ang isa sa ako nagkauban ng isa. Anyways ato nang tilawan mga kabisaya ka excited na jud ko mutilaw sa ilang miguring. Ay sauce na siya chili garlic sauce and then na siya egg. May kayo. Gabi ka sulit 35 pesos. Nami kayo. The best miguring. Nami kayo. Gabi kalamig. Nami kayo guys. Halang siya pero kaya ra. Not bad for 35 pesos. Gabi kalamig. Mga kabisaya, imagine ninyo 35 pesos lang ni siya nga miguring with egg na gyud din. Grabe ka saucy tapos ang chili sauce niya grabe gid kay kalami. Ga-compliment gid siya sa miguring mga kabisaya. As in super worth it gyud ang 35 pesos tapos limpyo pagid kayo tan-awon mga kabisaya. Ang nakaganahan pag ginako diri magtambay silang Boulevard mga kabisaya kay malingaw jud kog tanaw sa ilaha kay sila tanan galuto ginasla tanan na silang kaugalingong mga truck. 7 overload lima. Naputay nakita diri nga shawarma mga kabisaya nga grabe nga linya, grabe nga numbering. Wala na lang jud ko nag-apil og order mga kabisaya kay grabe taas pagid kay ang number ana pag-abot namo. Og makita gid nato no kung unsa gid ka plaster sila dinhi kay nagis la tanan sa truck nagplaster dili sila pwede mag-table mga kabisaya. This is avocado Oreo float tag 95 pesos mga kabisaya. Bagay kasi sa miguring iparis mga kabisaya kay gikan sa halang kayo tapos kanina din nga bugno nga lami kayo nga creamy grabe the best. So nakapalit na tag worth 130 pesos out of 500 pesos na to nga budget diri sa Boulevard Cafe sa Zamboanga City mga kabisaya. But so far busog na gid kay ko sa miguring o sa avocado or yung graham o we'll see kung saan na sila itong mapalit sa 370 nga nabilin sa itong 500.
Nakita po ko sa akong all-time favorite mga kabisaya nga barbecue. Chicken skin na display. Nag-10 pesos each na siya. 8 ka buo. 80 pesos. Batikulon. Kaya na batikulon. Kani mix ni siya tayo mga kabisayan. Ay batikulon, chicken skin, atay, o isaw. This is chicken skin. Tag 10 pesos gyapon. Wow. Anything basta barbecue, so yummy. And then isaw, 10 pesos Japon. Lami sad kay ni ilang barbecue sauce mga kabisaya. I don't know nganong lami kay ilang mga baligya gid kay diri bitaw. Lami kay ilang mga timplas lang mga sauce diri mga kabisaya, as in promise. Lahi gid ilang taste pero lami gid kay po diri sa Zamboanga City Boulevard. Katong na maligag soft drinks, na maligag candy or mga biscuit mga kabisaya nga nunid na lutuon, pwede sila magkariton or kaning kanabitong tulod-tulod, basta dili gid sila pwede mag-table kay wala jud ko kita nila ga table diri mga kabisaya. Nag-inom po tag Mountain Dew mga kabisaya para pura-pura gid ang kabusog ba. Anyways, nakita po na ko ni Puto Bongbong diri mga kabisaya nga again naka food truck gyapon no. Grabe ka cute tan-awon. For a price of 100 pesos, tulo na ka Puto Bongbong with condensed milk, butangan og lubi, tapos cheese nga grabe ka overloaded, tas isa ka slice nga leche flan. Gikan sa Migo Ring, avocado float, barbecue, Mountain Dew, and then the Puto Bongbong mga kabisaya. Nakagasto kita og 330 pesos. Grabe, gusto medyo kay ko mga kabisaya. Murag mo na sige akong last na kaon tinino kay digit kaya o grabe gid ka kabarato, sulit o ang kabusog grabe. Overloaded sa kalami mga pagkaon diri guys. So atong last nga kaunan diri morning Puto Bongbong na tag 100 pesos mga kabisaya. With leche flan na ni siya. May kadili kayo sa tamis. Thank you so much guys. There you have it, itong food trip dili sa Boulevard Cafe mga kabisaya sa Zamboanga City. So kung gusto mo manidre, try na nyo kanidre kay mabusog jud mo. And there you have it mga kabisaya sa atong food trip diri sa Zamboanga City Boulevard Night Market. Grabe guys, first time pag ko nakaanig night market nga grabe ka limpyo o grabe ka plastar sa mga gatinda diring dapita no, kay wa kay makita nga gatable diha, puro sila naka food truck mga kabisaya. Tanan nila gipang prepare na silang kagalingon nga food truck. Kung naman gali wala nag food truck, katurang na maligag mga candies o mga soft drinks o kanang wala galuto diha mga kabisaya. So, grabe gid siya ka peaceful in a way nga dili siya samok tan-awon. Dagan customers pero dili siya crowded tan-awon. Ina na nga feeling mga kabisaya. Og nice gid ang feeling nga for the first time nakaanig ko sa Zamboanga City Boulevard guys. I really had a great time og lami og barato ang mga pagkaon. So katong gusto mo ani dinhi, i-try na ninyo sa Boulevard guys. Digid mo magmahay. Bye everyone. Thank you.